Ay, bigo eh. Ano sa istoryahon? Ay. Istoryahon ani. Ako ni. Buangan itong grupo. Nagkadugay. Maura mangyapon. Para mangyapon. Sa ato ka master nga gilaay ka ni atong grupo. Ay ko ina gilaay juga. Kana master, wa ka na problema. Kana ra imong giproblemahan. Na, mang-recruit ta. Magsuri-suri na. Lagi ka nga ako. Wan agyo ni ka padol nga itong bunal. Kaya sayo na. Kaning atong grupo nga Alpha Kulapo. Ako nang naghanon taning membro. Tinood. Kita gusto nang kita ra tuluaw ka nang upat. Dani Grandmaster Gio. Upata pero punaan tani. Inom. Ikaw man mong inom pangita nga to pang-recruit. Kay ako'y bunal. Atong buhato na ni master. Kuyog tantulo. Para ligo na atong grupo paglakaw na to. Dire. Kita ang tulo kuyog. Sa may plano. Pwede kayo. Tara. Ikaw. Eh ako mangita akong tao nga mapasuod aning grupo ha kay para di ka laayon ba. Master di ka na mo ugod so. Mangita kita membro nga bag-o. Para ang atong grupo muhangtod sa langtod. Kaning atong grupo nga Alpha Kulapo. Ato ni naghanon. Noon. Tama, tara. Tara. Tanasan. Oh. Miguel, kana. Unya, di na kita magdugay ato na ta. Paana? Kay kutob sa magian na to. Hasiko na to. Dai. Asam ta mo unang recruit? Mang recruit. Asam ta mag-una? Ato ta si Sergio kabudlot. Dili di agad to sa eskina sa kuan eh. Dito sa may eskina Alegre din. Sitio Alegre. Ilang ulong? Ilang ulong? Sitio Alegre, ilang ulong? Ato na. Ilang ilisto. Kana. Bisaya na dako, way pati way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman, natuo kag mahadlok niyo. Kadlukan na gid atong grupo master. Okay, may kayo. Basta mga bata, sirit ug dagan. Nya, saman. Dito ta. Ditso tas kabudlot. Dito. Imo na ako eh. Imo na, melas. Wala kanon. Wala pulutan. Ay, ka pulutan. Oh, ay kuha diha. Wala problema sa kwarta. Kasi Brad Ernesto, Brad. Kaya kay bahala ni Dre Brad, kaya nga tuwa Brad, malingaw na ba? Kini atong grupo ligon gini Brad. Kamu ay ubog na. Ligon gini oh, di naman San Miguel ba do? Ay tay kahe dire. Alpha Grande. Alpha Grande. Natin noon. Ito ba kung grupo ako? Paso yata no. 19 wapa matawa tong luluan ni. Natukod na ni. 90. Oh, tinood. Ina. Yun na ba? Pagkuhan sa dito ko, pagpalit dito yawa sumsuman. Okay, nahutan man ta. Kamay dengan kaltare. Palit atong. Sige. Sige, limpo kini yawa ini sal manok. Di na to kalimtan ang Alpha Grande. Tinood. Pagdag Alpha Grande. Billy of Litson Pritchie. Ay, sige Brad. Sige nga. Litson Billy of Litson Pritchie. Hinay ha. Sige Brad. Okay, so ko kay hindi ato mabalik. Samtang paabotan la, tagay mo ta. Uy, wala na basta. Yara ato ipita. Mau ni si. Sama. Ernesto. Kanang sa sulong. Wala ato ipita. Mau ni. Unsa man ni? Ang hilabot. Di mo mas grilyo.
Master! Buang ito ka na. Master! Mga ni si Ernesto, Master! Mga na! Nakarugon. Uy, ay! Ibutang na niya ako tao. Ako ano tao? Asan yung kita doon? Amo ni pasudlo sa among grupo. Grupo. Ha? Ay, gabi ko eh. Ano sa istoryahon? Ay. Istoryahon, ano eh? Ako di. Ayaw! Di ni mahimo. Ako nito mo. Dupan ko ani ka. Ayaw hilang. Di ako aning tao. Kung sa may problema gini ay. Istoryahon tani. Kung sa inyong tuyo na mo. Di para ma-istorya sa natong kung sa inyong tuyo na mo diri. Ang among katuyuan dire nga si Ernesto ang among pasundlon sa among grupo. Kaya nga nung day. Kung sa di panganan na inyong grupo. Awa mo ka ila sa among grupo? Ay pa ko lapo. Kamo, kung gusto mo ngapil sa among grupo, pangapil mo. Pangapil. Di ka dadaghan kay mo istorya da. Ha! Latos ron. Aw di ay. Mao din ay inyong grupo? Wa mo kailas among grupo do? Ay pagrandi ni. Kabratohon ana inyo hayawang grupo. Tagpila ka na inyong grupo 45. Tag 140. Labi na ninyo. Tagay ko namin ninyo og kanang yawang inyong probe nyo na mo nga nindot na yawa inyong grupo. Be, para sa atong grupo, Alpha Grande, San Miguel! Alpha Grande, San Miguel! God! Imo, kalingkon na niyawa among grupo dire nga inyong niyawang sumok-sumokon. Mas daot! Ernesto! Imna! Baynas, kuha dito itong padul. Ato ni sila pakitpon kung unsa takalikon ng grupo. Sige! Yawa ni sila surusukoy ang hiyaw atong grupo diri. Bisayunan lang sila nato. Baas lang kayo kaila nato. Kasi yawa rin diri. Are! Tapos! Sa may gusto ninyo? Gusto mag full blast ng 360? Eh! Ha? Master, di makaya ni sila. Hoy! Mahalon ka na, ato abarturan. Atras sa atras. Ari na kita Master. Data. Ari. Sino?